Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Nakita man ako ang sawa nga mibalikis na nimo. Mausa na akong nalibgan ni kay. Katong sawa. Kung gusto sa mukhaon ako, iyang dugmo ko na akong kabukugan. Akong lawas, pinagi sa pagbalikis niya ako. Pero, usam to sawa, lagi man. Nga naman to. Mura man og iya kong gibalikisan, paingon sa ibabaw sa kahoy aron makakuha og mga prutas. Unsa? Mao na. Pagtarong na gud ni mo gipanulti to. Tarong na ko. Wag kong kagumidya ni kay. Man ko nimo, kalimot ka. Di mahimo nga himaghimo-himo na kong sulti. Mao ba? Nakita mo gyud ka nga gibira ko sa sawa sa ibabaw. Bisan tuwa ka sa layo, pero maklaro man din dili ba? Oo. Pero murig ingon sa dili katunguan nga buhian ka niya gud. Gibuhian lagi ko niya sa diyang nagagunit na kog sanga. Ha? Giluagan niya sa pagbalikis nako. Unya, pagsinggit na nimo pagbalik, dali siyang paingon dito sa bagang duot na kakahuyan. Pagkakatuhuan dili sad anang imong gipanulti to eh. Tuo na lang ni kay, tuo na lang sa mga tinuod lagi ni kay. Og ebidensya nga gibiyaan ko niya kay buhi pa ko karon. Og may napupo pa kong mga prutas. Dagko pagi nga mga tsanas. Mao ba? Tuo lang ni kay, ron ta madali. Sam kay. Ikay! Oh, Hain man mo! Ay, yung tingog. Pero magpuslo lang ha. Namatay ko. Hindi ko palat siya. Tana, hinahinay lang kita. Magdungat ang kaon ni Matsanas. Na, dali. Ay, yung tingog. Ikay, dali nga. mao gyud ka to oy. O siya! Gibilin ka sa sawa dito sa ibabaw sa kahoy? Lipay ka. Ha? Lipay ka. Kaya ko Malatag mamatay. gitukob ka ba? Daa, Valiyo. Nag-uwi ko eh. Ula, gilol ha. Mao gina. Ha? Mao gina. Nasiguro na ko. Iyara kong gipakapyot sa akong sanga. Sa kahoy aron biya na siya. Wala no! Huwag ka mamakakta. May pariya ko ni mo pagkakon. Wala no! Anong makak mo kuno ko, be? Ha? Nadagit ko sa sawa. Unya, anong iya mo kong gibuyan sa ibabaw sa kahoy, be? Kay bulungan kini. Dali na! Nga ta magsubay na pag-usap. Kumama na tagaon. Mga uno na tas. Dali, mga uno na tas prutas nga akong nakuha. Uy, mansanas ka ng dani mo to. Pero to, di ka na makahilo ng mansanasa? Unang kaon nular, may bawta. Pero ikay unang kaon to. Be, kitestingin ka di pa ko gusto mamatay. Hindi makahilo, ay. Hosta si Lola Igi to. Kinahalaman ni Goro ta nga dili makahilo ka ng mga maong mansanas. Madam Bakukang. Unsay madam bako ka? Oh, Prinsesa Rosa. Sorry. Kon, paita gining netabo na to. Priso man kita. Mao ka na ang buhaton sa mga bihag. Prisohon sa dili pa ni Baligya. Di gyud ka ta mailan sa hari, Prinsesa Rosa. Itugyan ka na ko ang tanan. Way da utang buhaton ka na to ang hari. Kwarta na ni. Ay kalimot kun unsa mo ha. Oh, di ko malimot oy. Pero tinuod man gyud nga ako mong ibaligya, dili ba? Prinsesa Rosa. Mao ka na ang mahitabo. Ay pagsigig tabi Prinsesa Rosa. Babuking ta. Kana musinyas ka lang aron dili ta mabulyaso ining atong drama. Hosta siya, Elmo. Sige. Dili lang una mo, ha? Muadto na kuskusina aron magkakaon ko.
Dadi mig pagkaon diri, Noy Andoy. Aw, kung makalugar ko. Murag migara mi si Noy Andoy, madam. Ayaw ka binaka. Kung mapulilyaso kita, ipaniguro ko nga mamatay usab si Andoy. Kita kay unang mutilaw ni Mansanas lalo. Ano may baw ba kung makahilo ba gini? Ikaw na lang to. Di na, di kang ikaw lang. Kiginanong kang mamatay, di ba? Hilam dia, oy. Di ko maghikog, oy. Testay ramang god. Sa mga so, hingitan ti ka? Nanggago ti ka god. Yeah. Ano maklaro ba? Klaro gyud, di ba may makahilong Mansanas nga nakuha nako. Sige na, hingitan ti ka. Inikingkip sa nimo. Kung lain kayong lami, aw, iluwa lang. Itutos Ay, ang di baba. lagi ko. Di lagi ko to. Kaya nga akong ganan nga kamatayon, kanang matugra ko ba? Unya inigmata na ko, patay na ko. Sabot ka, anak. Kapilian siya na mo kamatayon nula. Hilas! Anong mamili mong gaglasing unsang kamatayon ni ngayon mong gusto lula? Kaya pagbuot ay ko nang gusto na ko, nagmata na ko, patay na ko. Yawa say, kamata ni mo, patay na ka. Lisura ni kay Magbuot tanga man lalay. ka. Ya, di ka mo testing kaon ni Mansanas. Ay, di lang ko anang kamatayon nga mahilo ko to, kay pait man kayo ng kamatayon na. Pa'y kinaglasya sa kamatayon, no, kay magsuka-suka man tana. Nga maglisod na yung kaginawa. No, sura ana. Nga musulirap dahil ng atong mga mata. Na, di ko ana, oy. Maonay angay ni mo lula. Kay pila na ko yung dad ni mo god. Nung bitay utso na ka. Pila na kagatuig diri sa kalibutan. Ngano di ay, gusto ma ko maabot og sa gatos. Ako na lang. Ni kay? Ako ni mo tilaw sa Mansanas. Kung dili ba ni makahilo. Ayun ni kay. Dagan kay ka og nahimong kayuhan sa among kinabuhi ni kay. Di na ako makakita og babae nga parehas nimo. Nabisan kon nanimahon akong kwaknit pero di gyapon ka matras. Kadrama. Suod na to. Busa. Buhaton ako ang tanan para ninyo nga akong suod. Ako'y tilaw ini. Ayaw ni kay. Kay, ako'y tiwa sa imong giingkib eh. Nga Mansanas, aron mag-inunungay tas kalipay o kasakit. Teldo aspart. O siya nga to, tarungag litok lagi to. Kuya sa nang lula eh. Ni kay, pengkib ako be. Lula. Wala to, mamatay na ka na to. Ayaw, naghanag kaon to. Ayaw to. Ay kupungi. Ayaw to. Kilalang unungan ako sa kay sa kamatayon. Wala. Patilan, oy. Ngano nga pila-pilon ka mangyo ka ayaw? Tungod kay mahal ko si... Hala to, noon sa kato. To? Hala, Ano ka? siya. Ang ano bisiga man ang imong mga mata? To, nahilo na ka to? Mamatay na ka to? Hiwa na mao na. O lagi, apo ko patilan, mamatay ka na yun. Mamatay na yun ka. Ha? Kung ano ba ka? Mao na yun. Paano ka matay, oy? Magunsa naman ang may kung wala ka. Nausa ka to? Sa lagi ka. Ay, nadulan din kang amawa ka. Nadulan din ka. Nausa mo sa kato, oy. Ano ako ni mo sa pagtarong ang Mansanas to? Gidirso man lang ni Mugton. Hangol. Na-star akong pananaw. Sabi di ay. Na-star akong pananaw. Pero mamatay na ko na to. Lamat la. Hero ka nakin. Sabi di ay. Amawag yun ni mo tawan na ka, uy. Uy. Hala, Tisa, huwag mo kabantay. Buhi mong duha ni Kay, Toto. Wana. May pagkaon na ta. Gusto ka to. Dili lagi tamagot man ini. Dali, mga na ta ninyo. Ay natagay sulak. Iwag mo kaon. Sabi di ay. Madam, sumibuti pasabot anang tumpitang nga mitingog. Ang buot ipasabot, ana. Nga miabot na si Haring Burak. Kung mo na, pabaligya na gitay ini ni Noy Andoy. Kung paliton, manggid kita sa hari.
nahibot ipasabot ana. Nga libre na ko nga mabuhat ang tanan akong gustong buhaton sa hari. Unsa? Busa, ikaw. Huna-huna agid na nga ikaw si Prinsipe Iloy sa sidlakan. Nakasabot ka. Oo, mao maka. Kung mahimo ko ng kapika sa kinabuhi ang hari, ako na ang mamahimong reyna ni ining maungging harian. O si Reyna Sandan, wa na'y katungod nga bubalik din siya. Di na sadto siya makabalik kay napriso na gutong Reyna sa langob sa bulkan. O guway makatultol sa Reyna dito. Hangtod sa hangtod na nga magpabiling binilanggo si Reyna Sandan. Wa ka na gutom si Reyna Sandan ni kay. Nagsigira man na siya katog. Gahom sa kangit-ngit ang migapos kaniyas pagkatog, Lola Ike. Busa, dili mamatay sa gutom si Reyna Sandan. May pahingaan na alam mo kamatayon nula. Sige lang gagatog. Sabar yan, Toy. Ano man yung kang magdali man ka sa kong kamatayan? Madugay pa man ko patsyonan. Dugay ikapat yun na eh. Oo, ganyan. Kuwan na gani nga ako limpatay na mo kayo. Sabar diya. Wala, joke rin nga ako. Pinanggat kiti ka. Bitaw, Lola. Bitaw ni kay. Kung papilion ka ng kalibutan na, o sa atong kalibutan, nga atong gipuyan sa una ba? Kasi pilion ni mo. Kining dapita to. Oy! Anong kini mandapita ang imong pilion ni kay? Tungod kay gibati ko nga. Dinhi ko gikan toto. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!